Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, karong buntaga atong ilailahon kining usa sa labing banggiitan og award-winning photojournalist dinhi sa ato nga kapin sa 30 ka tuig na nga nagserbisyo aron makadocument sa mga dagkong panghitabo sa atong kasaysayan. Ilailahon ta karong buntaga mga kapuso si Tony Despojo. Good morning, Tatay Tony. Hi, good morning. Next. Thank you so much for joining us karong buntaga tayo. Happy New Year nimo. Happy New Year, Nick. No? So, before, Nick, magpasalamat ako sa GMA Regional TV Live, no? Sa taga-akong opportunity nga ma-share na ko akong mga experience bitaw sa akong trabaho, no? As a photojournalist. So, at least, masigna sa ganahan ng mga aspiring photojournalist, so makakuha sila gamay ng mga nayon sila makatunan sa. Salamat. Tay, kadaghanan sa mga reporters, tawagon kang tatay tungod kay senior madyo kanya. Kami, murag bag upang mimisadoyan. Naanad na. Tungod siguro sa buhok, Nick. Tinuod. Tay, unsa may istorya nimo na unsa man kapag unsa may imong background sa imong pagsud sa media o ganun naabot ka karon isip usa ka photojournalist? So, I think nag-start yun ko sa no? Kining pag-eskwela ginako kan kining architecture, no? Pagka first year ginako, so at least murag anak man kita og farmer lang sa no. So nag-wanted og editorial cartoonist sa ang ito ang eskwelahan para sa eskwelahan to sa school paper. So pag mag-interview nako, gidaman ko sa Freeman, no? Dito ko gipato sa Freeman, gipa-report sa Freeman. So by early 80s, so nasudyo ko sa Freeman as a editorial cartoonist. From being an editorial cartoonist, tay, naunsa man po kang pamaagi nga naabot ka isip usa sa mga photographers? So kini parang accidental na magino. It's not in my wildest dream yun nga mahimo kong photojournalist, ha. So I think ang nag-post gyud ako sa pagka photographer tungod gyud siguro nga murag kuwang gyud ako kay working student man ko. So kuwang gyud ang ako ang income gyud, no, sa palit ng mga material sa eskwelahan, no, murag kuwang gyud siya. So after mga 2 years siguro sa pagka editor cartoonist ni awa ko mo ship, no, duha na ako ka nag-photography ko, nakapalit ko kamera nga DSLR. So muto nga nag-practice jud ko sa photography. Tay, sa kapin sa 30 ka tuig na nimo isip photojournalist, unsa man ang mahulagway nimong kadang pinaka-memorable nimo nga hulagway nga nakuha? I think ang ako gang bata sa atong pagsugod gyud, no, ang imog yung kuan ang katog yung first nimo nga publish nga photo. From the Freeman balhin ka sa Cebu Daily News, tay, dito ka nagdugay pod, no? Mga 1997. 1997. Tay, so, isip usa sa mga mayngon tang buhing saksi sa mga dagkong panghitabo matag tuig dinhi sa Sugbo o Central Visayas, tay, how will you compare karong tuiga 2020 sa miaging mga tuig sa kalainan? Murag no, kining usa ni na kuan na gito ang usual ta sa probation kanang kuan man gyud kanang may mga tragedies, mga ano. So katong karong 2020, although ibalhin ako sa Capitol, no. So pag ang 2020 is lahi gid siya ang kuan kay di mo nato makita agad, no, lahi ang kining pandemic bitaw. So lahi gid ang approach nato nantay sauna ang atong approach nato makita man nato karon lahi naman. So push gid sa ato ang mga paglakaw nato ba safety first man atong hunanaon gyud. Ang diferensya sa gyud sa photojournalist karong mga 2020s ano. So tabaw mo gid di-decline man gyud ang kuan ang newspaper gyud, no, ang advertising sa newspaper. So eventually murag ang photojournalist gyud don murag ni kuan sa Ginoo nagay pagdipang nang tang, no, retrends ana. So I think pag kontra gyud ana sa kuan ikaw asa dili gyud ka mo stick into kanang still photo ra gyud. Mulibit up gyud ka sometimes nasa mga tao nga murag ila sa gi-abuse bitaw ana ba. Ilang ibos bisag dili gyud angay nga i-upload para ng mga guri mga ana bitaw. Nga photo
So mo sa naka disadvantage nga sa kinsa na lang niya wala bitaw sila kuan, wala bitaw sila gauna bitaw kanang self-censored bitaw. All right. Oo. Tay, to close this, unsa may imong mensahe sa mga nagtan-aw nato karon, mga nakat-una nimo realizations through the years nga gusto nimong ipaambit sa mga nagtan-aw nato karong buntaga? I think kining kita as a person di kita mo kuan mo undang kanang mo murag mo surrender na lang bitaw. O padayon kita na nga sani o unsay imong nay mga moabot nga kuan don't stop learning bitaw na atog yung mo kuan kita sa mga technology mga ana unsay mga kuan no mo na ato ang mga kuan sa mga karang mga aspiring photographers don't stop clicking yun. Thank you so much sa pag-uban kanamo karong buntaga sa inspirasyon sa mga gihatag sa mga viewers nato. Thank you, Mr. Tony Despojo.